Giingog no tanong tulisan og nabigit sa illegal nga drugas sa gipusil patay di paigo gibitay pagugid sa Taytayan sa Cebu South Coastal Road habig sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carrion sa report. Naukay ang mga residente sa Isla Verde, Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay, gumikan sa napalgang lalaki nga nagbitay sa Taytayan. Ang biktima gabitay samtang gitabunan og karton ang iyang ulo. Mato ni Rose Arcino, residente sa dapit, nga mga alas 3 sa kadlaw nakadungog sila og buto-buto apan wa sila manggawas gumikan sa kahadlok. Pagkabuntag na nila nakita ang nagbitay ang maong lalaki. Nang akong nadunggan sa buto jud, primero bang bang bang. And sunod na pod, otro na pod, sunod na pod buto. Manang ingo. Nanti, unsa man ron? Amot na suya ng awat. Manang ipusin siguro. Na mara po to, ma'am. Wala sa dunang gawas. Wala. Nadlok mi. Mayroong mga na-recover din ng mga empty shell ng mga armas, ma'am. So, tapos may tama siya ng mga bala, ma'am. So, may posibilidad na gipusil talaga siya, ma'am. Usa gitali man yang liog, ma'am. Naila ang biktima nga si Renante Tangente Otero, 44 anyos ug nagpuyo sa silingang sitio sa dapit, diin siya nakita. Sa imbestigasyon sa kapulisan na sayran nga si Otero nalambigit sa pagpang-hold up base usab sa pamahayag sa opisyal sa barangay. Gani ang karton nga giputos sa iyang ulo na ay gipatik nga ayaw ko ninyo sunda, tulisan ko. Nadakpan na sab si Otero sa Cebu City Police ni atong Pebrero 2017 sa kasong robbery hold-up. Nag-atubang usab kini og kaso nga may kalambigitan sa ginadiling droga sa dakbayan sa Talisay ni atong Abril karong tuiga. Mismong si Barangay Chairman ng San Isidro, Talisay City, ma'am, notado na tulisan, ma'am, saka pusher po. Pero yung pangitabo niya, siguro unay sila or warning na rin sa mga kasama niya, ma'am, na tumigil na sila sa kagaguhan nila, ma'am. Si Joy Tumulak, ang traffic czar sa dakbayan sa Talisay, andam nga mutabang sa kapulisan sa pag-preview sa mga nakuha sa ilang CCTV aron mailhan ang suspitsado nga mihimo sa krimen. Apan sa dapit na hitabuan, why CCTV nga namuntar ug ila pa kining irekomendar nga butangan. Wala tay CCTV ana nga area kana specific ana nga location, pero kung asa lang sila niagi, amo silang makitaan hangtod asa sila dapitan isod. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bistak.